diri ay kanunay traffic basta Domingo Sabado diri ay kay naay mall. Dokudaro. Akong dokudaro. Matsumoto kasay. To arang matsumoto ka sa lako. Wa matsumoto da. Ata. Ata. Guys. Hi guys. Hi guys. Ha? Hi guys. Good morning. Good morning. Good. Good morning. Hi guys. Nata diri sa Alps ko and daghan sakdanan kaya mga tao pwede na mag-travel. Tungas ta. Uritay na ako. Papa to noritay. Papa to ite, papa. Papa to noritay. Isang papa ko no isang gustong kauban. Mga di pwede diri sa Alps ko and guys. Sa kiyo nagukod sa iro. Namang ko iro dito ay. Yaning dagan sa kiyo. So tani guys. Nice tattoo ay. So tani. Sa kiyo nahadlok. nahadlok. 아, 마마, 昔鳥猫遊んだよね。 So ka. Nata diri guys ay na mga kuan diri mga fossil nga mga animals ba nga patay na. Yan sa ilang preserve. Ngilad kay tan-awon. Na ay mga animals guys nga gi-preserve. Kangilngig ka tan-awon. Ngilngig na pero kani ay nay owl. Kani ay langgam nga nasa nest. Diri nga side kay mga dried leaves, dried flowers, mga butterfly. Ala! Kimochi maray! Tanawa ninyo guys at lukato. Murag tinuod ang limbot akong balibo. O ni si Jadiri ang nasa sud. Sa kiyo na hadlok. Naglingkod man dahil ni si Ja. Uy, jadi na naman takasud sa sud guys. Kaya naanas jay kuan ay naanas jay kanang red o white ba nga di napasudlan. Kay corona ba ja. Pero sa una kay nakasud man may dira nakapa-picture. Lawi ka hadlok ba ni oy. Ay. Nay tanaw-tanaw lang gud mo guys, para makakita pud mo kung say naa diri ba. Kung ganahan mo mo tan-aw. Kung ganahan mo mo tan-aw, kung di po daw, pangita laman mo laing video. Basta kay pakita ra pud na mo nakitaan diri. Kaya makakita pud mo ba sa mga nakitaan. Kay maglaglag man jud good means. Mato na naman po, basta hindi sa mga ganahan makakita pud. Kay kami maglag jud ni danaw. Duck. Art. Mo ni mga makita diri guys. Din siya. Nangita mo ni Chag Train. Oy. Mo ni ay paduong gawas. Mong gawas na ta guys. Manata diri. Sa katas taas. Second floor. Katas ibabaw. Morning nasa ibabaw. Unsa kay nandito sa sud? Library. Nindot lagi ni ay. View ini kagabi. Mo ni ang nasa sud guys. Ay mga clothes. Sa kiyo nahadlok na pud. Mga clothes sa una, mga sanina. Nga gi-preserve pud. Wala mga sinauna, mga old Kaajo. Ay. Pila na kanidar, mas tigwang pagulo na. Na murag panit sa mani oy. Ay. Na diring lolo ni Akio ay atong i-meet and greet ang lolo ni Akio. Nay lolo ni Akio dire ay. Aga imong lolo, Akio no Jisan.
Imit ang imong lolo. Bliss ang imong lolo, Akiyo, bliss. Nahadlo ko na sakit. Ilang farmer. Napo dahil sila kabaw sa una. Kung sa man kabaw baka. Ang sa tanaw ninyo na guys, kabaw baka. 楽しかったよ。本当？ Kuha di siya. あれ。あ、これレールこっちだった。レールこっち。上から見るの。 Mo ni makita diri sa ibabaw guys. Na ay. Naman ta diri ay. Mo ni makita ang ubos. Dito ay. Ato siguro taon sa dito po ay. Telescope. O kaniri rin no papa. Butangan og kwarta para makita ang mudako ang view ba dira ay. Nani. Tanata ni guys 200 ang bayad ay. Nya aron makita na tog nindot nga view ba. 2,000 daw. Kamahal pud. Akang iyo mite. Tate no te. No te akang. ママ見てこれ。 Ah. Muna makita guys ay. Nay. Aki mita, mirarita akang. 後ろ通り。 Mirarita akang. 面白いって。 Masiro na. ズームして。2分だけだって。 Maram ni nag-drive oy, di man gud na ko anak drive bananan. Ay. Jibuno ka. Jibuno ka mi siti akang jibuno ka wa. Papa gusto ko, jibuno ka mi tay. Akino ka. Akiyo, suko papa iti, akino kamera dito ya. Tara sa kiyo. Tara sa kiyo ay. Akiyo ay. Masiro na akong. こっちにした。だって。バイバイ、あっくん。終 Akong? わっちゃった。終わっちゃった、バイバイね。 Ha? Teleskoski? Ang gawas na ta guys. ここにも魚いる。 Chise sa Canada ni. Napuno yung isda. 何がいる。 Aquarium. Suisokang dayo akong. ここ飛んでる。あ、 Sakana no toniru. Kore wa nani? どんぐり。どんぐり。 Ang gawas na ta guys. At dito sa ubos. Na music dito ay. Dali ka dyan nag-fall diri guys ay. Napahak ng mga dahon. Kuan man go diri. Ibabaw ba? Taas. Ibabaw sa mountain. Nice store dito guys ay. Nanindot ang dahon. Narita diri kay masakay tag rides. Daghan ka dyan mga tao ay. Ato sila sa kuya guys, mapalit sila og ticket. Ng mga tao ay naglinya na. Hindi kita mapalit ang pagkaon diri kay gutom ko. Sabi tay? Sabi tay? Kuripo. Arigato wa. あっちだ。Balik na tang kuya guys nga naa dito naglinya. Kasi ay na dito pagkaon. Na si Papa dito nagpaabot sa line. Nata diri guys, nag-all in line kay masakay tag dream coaster. There ang ticket nila guys sa dream coaster. Si Akiyo, si Papa kay si Akiyo gusto isang Papa, isang kauban. Lapit na sila. Bye bye. Sila na Akiyo. Bye bye Akang. Bye bye.
Sa patch. Bye-bye. Bye-bye, Akang. Bye-bye. Saki, gusto mong ko na sa mo drive? Tanasi kata, Akang. Tanasi kata. Morning ang nagkuhan guys ay nagbitad. Na PC naka-connect dito sa mga kuan dream coaster nga rides. Ha? Illumination may tayo, no? At ito guys, padoong ta sa mga animals. Kuskete? Illumination? Papa, kyo? Hi, te. Mama ko kumatsuyo. Ah, sugay jang. Ah, sugay jang. Dikta. Sugay. Ah. Pas-pasan mo daw ka na kiyo eh. Ay. Tagbo taon po ko din sa ngamahan. Ito na ay. Ningkat-kat. Ito sila dito ay kabode sa pudi dito moagi na ay jari diri sa slide. Sila yun na. Ning balik na pud. Mana sila kyo dito ay. Hantay man ka ako. Diri dai sila agi padong sa slide. Ay. Hindi magpagunit sa kiss yung papa. Ah. Sige, dagan-dagan ay. Orange da yo. Orange. Kiro. Sige, dagan. Kaputunjit ka unja ba? Mura po kurig pa, mutan na og map, mura kasabot. Nindot ni diri ba kay lakaw, exercise. Ito na sa kiyo dito ay ning abot na. Konnichiwa. Sayonara wa. Sorry nani.
Yagi. Yaki. Nih. Makan ding ay. Suriski. Konnichiwa. Di mo hanasanay niya ako. Hanasanay. チンチラはどこだよ。何これ。気持ち悪い。何気持ち悪い？チンチラだよこれは。あ、チンチラのおしっことうんちだ。おしっことうんちだ。あ、ごめんね。好きなのあくん？いいよ。好き？これ。そう？あ、ここなの。逃げちゃった。好きなの？チンチラはここです。So, sirit ay. Ito na sakit. Tagbo dyan na dyan, papa. Ay, kapot dyan na ba? Mga wild pig. Mas lag wild pig. Inoshishi. Akang suri wa inoshishi. Ten inoshishi wa hashitiru yo. Tabi mo no agiro ka na. 喜んでる。分かってるね、ババ。尻尾吹きろ。豚みたい。ここきれい。Musuh tadi guys, kaya naik pikak. Naik pikak dari sa QI. Naik pikak ay. Ang pikak daw guys, kaya mabuka daw na siya basta na siya makita nga nagustuhan niya. Basta na siya magustuhan nga body ba mo ari. Mabuka daw na. Ay, na sila dito sa ibabaw ay.ねえ、あっくんジャブジャブしてるよ。 Ano po yung mga duck dito? Ah, turi, turi. Turi, iri yung あ papa.、コケコッコいるよ、あっくん。コケコッコ。 May manok diri ay. Na ay. Akan kuja-kusang yan di. Kuja-kusang. Hirogite kudasai de. Doko iko no? Daghan! Daghan! Gambare! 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 Kung huno sa tadiri guys kay hugaw ning kamot na kiyo.